RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Al Jane, 19 anyos ang pangidaron, single, usa pa ka estudyante ug taga Bohol. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Ilabi na ning bahin sa nahitabo sa akong panit. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Aljen, giupo na sa ka. Lagi maoy, maka-absent po ko ani ron. Kay sure dyo kong muandar masapning akong upak ron. Ay, pastila na nasakita ni mo, day. Sukad pag yun na sa bata ka pa, hubakon ka na kaayo. Asmahon ka. Ilabi na og sama ana nga ubon ka. Mausad gyud ito karan ng imong hubak. Saan na lang kang ako mag-eskwela ani mano? Ay, palitante ka sa imong tambal, ha? Ini tarong panahon na di man maantos ang kainit. Hala, Jin, nagpuwa lagi ng imong mga mata. Ha? Buha ko mata? Lagi. Naunsa na? Put lang. Huwag ko kakita. Pakita ko sa amin ni. Lawa ko sa amin diri, oy. Aw. Naday ko'y face powder diri nga may samin. Ay, dara. So, ganang giingan ni mo nga na po ang akong matabi. Ay. Hala po, wala gito, oy. Ingnan bitati ka. Naunsa di ay napuling ka? Humasag ko makabantay nga napuling ko. Hala, ngano ka nang nipuwa man ng imong mga mata? Dili ka high blood, Aljen? Unsa? Kay namuwa sa baya ng naong ug-liog ni mo ay. Unsa? May uyab ka siguro, Aljen. Uyab ba pa, oy? Nga nang nakapangutan naman ka anak pa. Tuda ng puwa-puwa si mong liog. Di pa, oy. Tungod na sa kong gipati. Kanina pa gani ni.
Di raman gud kay sa liog rani. Napod sa kong naong. Nagbutoy-butoy na siya. Ni anang tambal ni mo, Aljen. Ma? Gusto mo ko ng tambala, ha? Ay, para allergy man ko no na. Ha? Allergy niya akong gibati, ma? Oh, ngano ka? Nga naman ini. Naglisod man kong kalit o ginhawa. Unsa? Wako kasabot sa akong gipati, kay namuwara og kalit ang akong mga mata. Nagbutoy-butoy nga akong dakway, og sa party sab sa akong liog, og sa bang party sa akong lawas. Og hangtod to, mag-apas ko sa akong kinhawa. Og nakabantay ko, kadugayan nga, musugmat na siya matagod to. Kanang init kayo ang panahon. Unya, Di ka lang mo eskwela, Aljen. matok man kumaoy. Kuno sa mahitabo na ako sa eskwelahan. Mauwaw ko, uy. Magubot lang niya sa eskwelahan tungod na ako. Nya, kumusta naman imong pamati? Marag, uwa naman tong tambali mo, ma. Suwayan ko na lang ka ni Upahuay. Nala, sige. Pero suwayan ko nun ako ubotang og liniment oil, ha? Kanang namuha sa imong panit. Kay basin og mukalma ang pagpamuha, ana. Oh, kumusta mang pamati ni mo nak nga nakapahuway ka na? Marag ni arang-arang na baya sab, ma. Uwa na itong ibati na kong hangak o kutas. O tanaw akong panit, ma. Wa naman lagi ang imong puha-puha sa panit. Epektibo da itong pagbutang na kog liniment oil, ana, nak. Ay, salamat, ma. Magka-eskwela na gid kayo ni Ukma. Aljen, niskoy na lagi ka. Nauli ana day ka, day? Tanawa, day. Wa nang ako mga puwa-puwa, sa. Oh, hala. Aliwan na to, day. Asa kitambal ni mo? Haplas? Unsa? Amiw. Nasab ning akong gipati. Init manggod kayo. Magkahuman ka ko aning among exam. Naglisod naman ko ginhawa. Aljen, Aljen, naunsa ka? Aljen. Oops, no cheating. Ay, wa, sir, oy. Si Aljen, sir ba? Naglisod na po siya ginawa. Unsa? Mahadlok na hinon kumainitan o panahon sa init, ilabi na nga udto nga init kaayo. Kay mutukar man ang akong gipati. Kutasan manggod ko. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, asmahon ko o hubakon sukad sa gamay pa kong bata. Dili na ba din limawa na ako? Kaya hangtod karon mo sugmat pa man siya. Unsa may tambal ani o pagkaon nga angay na kong likayan. Ikaduhang pangutana, karon nga dako nako. May lain kong gipati. Basta init ka ni ang panahon, mamuwang akong mata ug naw, ug magbutoy-butoy ang akong liog, ug ubang parte sa akong lawas, ug maglisod ko kinhawa. Tungod paghapon ni sa akong asma. Ikatulong pangutana, nganong matag-init ang panahon, musugmat na ni akong gipati. Allergy ta ko og init nga panahon, o singot? Unsa may akong buhaton o itambal ani? Ikaw pa to katapusan.
Gitambalan ko ra og liniment oil. Medyo mupatuo. Pero, mubalik ra lagi gihapon kung init ang panahon. Unsa may akong buhaton? Kay disturbo na gid siya sa akong pag-eskwela. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aljane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga kong suliran. Adin sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis, magpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diba sa mong batan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga makutlo nga magtulunan. To be brave is to love unconditionally without expecting anything in return. Ha? Kanang love ko no, panahon na rabaron sa Valentine's Day na. Unconditionally. Ha? Bahala nagdili ka mo love na ko, basta kay love ta ka. Wala siya, no? Okay? So, nga itong magtatampo si Aljane. Aljane, taga Bohol. Estudyante pa na siya sa 19 years old, taga Bohol. No? Musta na ba yung mga taga Bohol? No? Musta naman si Porfirio Lim? Si, isa to, Galolo, sa may Cagayan de Oro. Ingit nag-chat na ba ito siya nako? Nga, Glicerio Galulo, dahil no? Sa Cagayan de Oro City. Siya, Dok, pero may bayag kong maminaw ni mo. Thank you very much, Sir Glicerio, no? Sa Cagayan de Oro City, no? O mga taga Bohol. Musta naman mga taga Bohol ni Bots o ni Pante Alisna, ha? Pero mira ba ni Bots magpadana kong mga kuanda, mga messages. No? Thank you very much, Bots Alisna, no? Dr. Bots Alisna. Mga youth family diha sa Kalapi, mga trabaho family diha sa Carmen Bohol. Musta naman ang atong mga Chocolate Hills diha, no? O Ma'am Mabel Cinco Saniel diha sa Tagbilaran City. Oy, Governor Jeffrey Lim, diya sa Cagayan de Oro City, ang governor sa Lions Club International, no? Mayong pagpaminaw. Mga taga Ubay, Bohol, no? Lahos na rin sa Maasin City sa Southern Leyte. Alright, so going back to our sender, si Aljane. Punto medical ang problema ni Aljane, no? Sumasan na bati na ito sa drama. Unang pangutanan ni Aljane, asmahon o hubakon ko sukad sa gamay pa kong bata. Dili na ba di ay ni mawala nako kay hangtod karon? Musugmat pa man, unsa may tambal ani og pagkaon nga angay na kong likayan. Well, daghang kay maka-trigger aning asma, Aljane, no? Ako di ko maulaw mo share nimo nga ako sa una gamay pa ko hubakon sa ko, pero pagka-college na ko nuwagtang man nalang diha pong gyud koy allergy, no? So maglikay lang ka sa maka-trigger o sa may maka-trigger ani mga bug, mga aso, mga pollens, mga pagkaon nga medyo dali maka-allergy, no? Like shrimp, crab, snail, anang pamadya, kanang mga sa una magbuwan mig humay dito sa probinsya. Ingnon ako akong mama, kumasugual ko glay ayo ginang bulan og humay kay porbida. Tuto na nga akong sipon, no? So naagay mga taong hubakon na I believe nga this runs in the family kay ila man ko mga kailang mga mawali halos lang tanan sa pamilya mga hubakon. Daghanig mga tambal ay Montilucas na Bricanil, Salbutamol, depende sa imong 19 years old man ka, no? So, adult na ka. Adult pulmonologist ang imong duulo, no? Diya sa Bohol. Resitahan ka ni og mga tambal. Basta akong balikon, maglikay lang yun ka sa mga trigger ng mga sitwasyon o pagkaon, aning hubak. Kay sa may tabog aning hubak, mo constrict or mo gamay ang agianan sa hangin. Mo nang ang gininhawaan sa maghubakon, murag iring nag-wheezing ba, murag miyaw. So mao na ang ako ika-istorya. Kaduhang pangutana, karon na dako-dako nako, may lain kong gibati. Basta init gani ang panahon, mamuwa ang akong mata og naong, magbutoy-butoy ang akong liog, ug uban parte sa akong lawas og maglisod og ginhawa. Tungod ba gihapon ni sa akong asma? Well, allergy tingali ka. Allergy ka. So mag-sneeze, mag-rashes, mawala na, congested ang imong ilong,
Ang cram ang imong tiyan, mangatol, murag kasukaon, sumaon ni mga tilimadon nga ikaw na allergy, no? So magbantay lang kas mga trigger, just like asthma kaning allergy, mutungan ni og naay mga pinakan og mga mananap. Ano ba ni sensitive kayo? Na mga molds diha, ni mga hugaw diha, mga pollens, mga hugaw sa manok, sa iro, mga pet dungs ba. So danders, no? Maka-trigger ni siya og allergy. Pagkaon pod nga mga seafoods, maka-trigger siya og allergy. So maglikay na lang ka makahibaw naman ka madugay unsa may mga pagkaon nga makakuan nimo, maka butoy-butoy sa imong liog ug pangparte sa imong lawas nga hantod nga maglisod ka ginhawa. Ako, I do not know what happened to me kaysa una mukaon mo kong kapayas. Pero karon mukaon kong kapayas na kaduhan ako na daw emergency room do sa ospital do sa Cebu kay di na ko giginawa. Di na ligid ko mukaon kapayas, lami rebon tanang kapayas kanon. Sunod ka pa matada. Nganong matag-init ang panahon mo, ori gina mag-adjust ang gupog atong lawa depende sa panahon. Musugmat man nga akong gibati allergy ba kaha o init nga panahon nga gisingot. Unsa man na akong buhaton o itambal niya ani. Well, kung gisingot ka, manrapo ka, ayaw dayon og kaligo, wait for a little while, kunya mas maayo magali po nang mainitan ta kay nay vitamin D. So musugmat lang imong allergy kung mainitan ka, so maglikay lang po kang mainitan kag dugay. Pero kung balikon, kinang labi po tag-init sa adlaw kay para natay vitamin D. Pwede na ka mo inom og mga tambal, ako kay ka sugyot kining mga anak kog mga pipila ha, mga Berlix, no? O cetirizine siya. Claritin o loratadine. So ang nakakuha lang nga mga tambal kay usay murag katulgon o urag katulgon. Mga antihistaminic, mga decongestant pwede ra pug kang mo kuan ani mo inom. Pero depende sa inyong lugar, I do not know sa Bohol, cetirizine, no? Dire sa Cebu, marketed ni siya Berlix or Certic, no? Mao na akong pandali-dali kung na ako'y allergy. Mawa ra ba pod. Pero ayaw lang yung pag-drive ug motorsiklo, whatever, kay dupa ka ba ni? Sunod nga concern, gitambalan ko og liniment oil. Medyo mupatuo man, pero ubalik na lagi gihapon kung init ang panahon. Unsa may angay na kong buhaton? So, ayaw pagpainit pa dugay, ha? Kay disturbo na gyud sa akong pag-eskwela. Yeah. Kung unsay makapa-trigger sa imong allergy o sa bati nung paminaw sa lawas, maglikay na lang ka. So naibaw naman ka nga kung mainitan ka, daghang mga negative nga mahitabo sa imong kaugalingon. So as much as possible, ay lang po i-allow nga mainitan ka dugay-dugay. Okay? So nakasabot ka sa kong speaker ni mo Aljain sa Bohol ug ngadto sa libuan milyon sing laminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo.